Right love at the wrong time? Nganong karon pa man nga dili na pwede. Sa una nanguyab ko niya pero wala ko niya gisugot kay tungod na anak ko'y uyab. Ako siyang giignan nga hulaton ko pero giignan ra ko niya dili na siya kapaabot nako. Unfair sad sa iyang part. I know gusto sad ko niya. Kanang ma-feel bitaw namo ang sparks namong duha. Sa time nga free na ko, naghandom nga maging kami na, pero, sad to say, siya na sad ang taken sa lain. Siya na sad ang naay uyab. Kanang feeling bitaw nga, wala naging kamo, pero nasakitan ko. 1 year passed. Naminyo jud siya og nagkaanak. Og sama sad niya, gwapa, while ako sad na ay nakig-date na ko nga ahead na ko og edad nga babae og lagi kay nagkataas na sad akong edad og wala pay liwat ninggo rasab ko. Nabuntis na ko og gipakasalan na ko. Wala kayo ko'y love sa akong wife. Pero dili sad rason nga magbinuang ko niya. Karon naa na sad mi isa ka anak. 6 years passed. Nganong siya raman gihapon ang naa sa akong hunahuna. Kabalo ko sa ingon ana nga paagi nakasala na ko sa akong wife pero dili jud na ako mapunggan. Every time magsugat mi sa dalan labi na og mopahiyom siya sa ako murag sayangan ko sa panahon ba. That feeling nga gusto nako siya gakson og isulti nga love gihapon nako siya hangtod karon. Kanang magsugat mi nga magpinansinay pero murag lahi ra jud, murag naadyoy something sa among duha kay murag ilang mi. Kanang muagi siya nga makaingon kog siya na unta akong asawa karon kung nagpursige lang ko niya. Lami ihilak kay ulahin na ang tanan. One time, pag open ako sa messenger, nag-wave siya. Natingala ko. I waved her back. Naara day siya'y tuyo. Nag-ask radi ay siya kung naa pa ba ko sa Manila kay naunta daw siya'y ipadala. Pakyasan ako Months passed, ni-chat na sad siya og this time, nangamusta na siya. We exchanged messages ug unsa to akong hunahuna nga gusto naman ko makikita niya. She refused at first, pero sa ikaduhang set na mo og date, nakikita jud siya nako. Sa mutuo mo og dili, nisulod mi og hotel nga walay nahitabo sa amoa. Pagsulod na mo sa door, wala mi laing gihimo og ninggakos siya og maayo sa akoa og ako sad sa iyaha. Wala mi kamalay nga while we hugged each other, sabay sa di ay nitulo among mga luha nga wala tuyua. Nag-istoryahan na mi. That feeling nga kami naunta kung pursigido pa ko sa iya kay siya sad di ay nagulatra sa akoa. Pagabalo sad daw niya nga naminyo ko, nasikitan daw siya sama sa akong gibati para niya. Nganong karon pa man, nganong gibati man kog pagmahay. Wala ko nakikita niya kay para maging kami. Wala ko nakikita niya kay para kabiton nako siya. Gusto lang ko ipahuway na akong gibati sa iyaha o mag-move on na. Nganong sakit man nga wala man unta naging kami. Kabulo ko dakong sala ni nga gihimo nako sa akong wife. It's another way of cheating pa din. Nag-istoryahanay mi nga magpadayon na lang mi sa among kanya-kanyang life og magpabilin nga faithful sa among mga bana og asawa. Kung dili man kami karon, wala gihapon ko nawad-an og pag-asa nga moabot ang right time sa amoa kanang dili pugos og walay babag in a right way. Gikan sa among pagkita, 2 years na ang nilabay karon, og magsugat mi sa dalan, lami gihapon kaayo iyang pahiyom sa akoa. Og ako, igo na lang sad sa pahiyom. Og para sa imo gwapa,
I love you gihapon kaayo bisan walay kita. Don't worry, I will remain faithful sa akong wife sama sa imong storya nako nga malipay ka kung magpabilin kong matinud-anon sa akong asawa. I love you so much. Jake, 36.